Very good, very good. Go daw, go daw. Go daw, be. Then, on the moves. Until. Apil mo lang til. Ito ang original din. Ito ang to. Ayaw ba pen? Ayaw ba apple? Oh, apple pen. Ayaw ba pen? Ayaw ba Ayaw ba apple? Oh, apple pen. I am working and this little baby girl is constantly samok in my work. Gwapa ka, dili? Dili. Pangit ko, pangit. Gwapa, oy. Pangit. Oh, aban ka sa summer? Apik pa. Aoban. Patanawan sila sa imong dance, be. Katanawan na. Imong dance ba? No, excuse me. Excuse me. Ayaw kumilis. Bye. Sabo-sabo. Lato tayo, wala na. Lingkod mo. Chore. Asa? Excited. Sana Dwayne? Hi sa Dwayne. Hi kuya. Kuya hi. Wapo na. Dwayne. Wow. Wow, be wow. Diri lang ka matulog. Ikaw kuya. Hi sa Dwayne, hi. Hello to everyone. Hi everyone. Hi sa... Hi sa Hi. Hi sa... Dinig ako naman. Ano? Nay mo kuya kasi mahulog ako. Ito. Bye-bye water. Ah, dili. No? Ito na. Balik kami. Doon nilain kayo. Hugo kayo iyo. Nak. Dali raman eh.
Patay siya na rin siya. Hi, Daddy. Lumusod ka na. Patay ko dyan. Dali na kayo mo, exposure? Exposure, oh. Exposure. Again, hulog ka. Ato, anak. Ha? Mas ka? Halika muna. Oh, ayaw dyan sing gapro to dira. No, dili magkiyat kaya sig nangulog mo. Uy! Wala ako dara. Uy! Uy! Uy mo kaya mag-share! Hala, hindi mo din nag-short? Nak, no, no, na.